pinakaunang higayon, giablihan na sa publiko ang Iladong Prayer Mountain sa Barangay Tamayong, Davao City alang sa ilang Christmas Village. Human lang sa halos 3 ka semanang pagmontar, giablihan na ang pinakaunang Christmas Village sa Gilang Prayer Mountain nga nahimutang sa Barangay Tamayong, Kalinan District, Davao City. Mukabat sa 610,000 ka naglain-laing Christmas lights ug LED lights ang gipang taod palibot sa 3 ka mga mansyon ug uban pa mga building sa palibot sa 10 hektarya nga luna. Gawa sa giant Christmas tree, mas nahimong colorful ang lugar tungod kay sobra sa 60 ka mga live pine trees ang gipang tauran sabog Christmas lights. Tungod kay ana kini nahimutang sa bukirong bahin sa Barangay Tamayong, mas mabati gyud sa mga bisita, magpamilya man o magbarkada ang kabugnaw sa Kapaskuhan. Ug highlight sa Christmas Village ang ilang 3D mapping show. Matagabi nga usa sa mga pinakaunang klase sa palabas dinhi sa Davao ug sa Mindanao. Sumala ni Pastor Apollo C. Kibuloy, ang executive pastor sa Kingdom of Jesus Christ. Mamahimo na kining tinuig nga aktibidad panahon sa Pasko. Abli ang Christmas Village sa Prayer Mountain hangtod sa January 15 sunod tuig. Hindi pa nga tapos because 16 days na ang preparation namin. So pagka days go by, hanggang doon na ito sa first day. So, magiging yearly na mo ba ito? Magiging yearly na ito. And every year we would like to perfect it.